Gisaysay sa puhan nga si Pipita Tikson nga nalisang siya nitong Sabado dihang nakasinati og suka kalibang ang iyang duha ka mga apo nga sila Brian Tikson ug Ayesha Krita. Matud ni Pipita, natingala na lang siya nga nagsigig suol ang tiyan sa iyang duha ka mga apo ug namatikdan nga ang usa nagluya na Sabado sa hapon. Daling gidala sa hospital ang usa sa iyang mga apo tungod naglisod na kini og ginhawa. Duha, magsuon na sila. Lalaki babae. Babae puro. 13 years old o 15. Nangadto na sila sa Rasay kay natagaan man gud og kwarta sa ilang auntie. Nangadto dito. Nanakay karon ang gipalit nila katong kuan kwek o siomay o katong potato chips na na-design ba. Oh. Pagbalik nila ako po yung yun sa man yung gipamalit ingon siya. Tilaw kami, kaon ka. Oh. Kuan, pagkaon ako sa potato chips, gahi kaayo. Na kung nagpalit mo ani, bahaw man ni. Ang pagkaugmaan to, kay Biyernes man to sa hapon. Nagsugod, nagtai-tai akong apo, pero painom lang ako gloperamide. Oh, di. Nagtuomi, okay lang to. Kay nauli ra bukid pagkahapon. Ingon ko, ang tambala, inuma. Kani akong isa ka apo, ang manghod. Kay to ama na sa amahan. Di wa ko kabalo nga nagkuan na day siya, nagtai-tai na pod. Karon nianhin na tong bata na asa si Lola Pita kay si Ayesha didto, Ayesha man ang pangalan. Nagsuka-suka. Di akong giadto. Pag adto na ako kay di naman siya kahinga. Kay one day na gud siya nga nagsuka. Suka kalibang. Di akong ingon ang amahan na dito lang sa ni sa balay be kay para akong obserbahan. Pagkagabi ang bata naglisod na gid og ginhawa, lain na daw siya. Nako di na gyud taan ni pwede matulog na ang bata di madalag hospital. Dugang ni Pipita niabot sa punto nga nagkritikal ang kinabuhi sa iyang apo dihang pagdala sa ospital. Gibalibaran sab sila sa pipila ka mga ospital nga iyang gidalhan sa iyang apo niadtong higayuna. Pag BP zero, tawag dagan sa doktor. Kay zero man ang BP sa bata. Oh, digila da yung kopila man gyud ay ang first aid na madapatan siya 3,000. Okay lang, bahala na basta kay nay first aid ang bata. Di nakuan siya gidextrose dayon, gi-injectionan ana. Sunod nga na-admit ang usa pa ka apo ni Pipita tungod gihapon sa nasinating suka kalibang. Duda ni Pipita ang gikaon nga mga street food nga napalit sa iyang mga apo niadtong Biyernes ang hinungdan sanglit mineral nga tubig ang ilang ginainom sa ilang balay. Luwas na hinuon ang mga apo ni Pipita. Ang residenteng si Arlene Reyes sukad mibuto ang isyu nga tubig ang hinungdan sa posibleng diarrhea dinhi sa Barangay Dalyao, Turil. Wala una siya migamit og tubig gikan sa Davao City Water District ug tubig gikan sa tubod una ang ilang gimintinar og gamit. Wala na kay nangahadlok man mi kay ang balita daw naaday nagsigig ka tai-tai. Tapos mao to ana mi nagkuan sa tubig sa gripo na lang ni sa puso. Mao lay among gibuhat. Nya wala mi nagamit sa inawasa. Mao ra among gikuan kay basig ma ospital daghan na kaayo. Oh naglikay na lang mi wala mo gamita ang inawasa. Kagahapon nagpagawas og pahayag ang Davao City Water District sa diarrhea outbreak sa Turil District. Giklaro sa Davao City Water District nga negatibo sa bakterya ang supply sa tubig sa nisgutang mga barangay sa Turil. Kini base sa ilang gipahigayon nga water sampling and testing. Base sa impormasyon, sentro sa suka kalibang ang Barangay Dalyao ug Barangay Proper sa Turil ning syudad. Identify na nato kinsa sila, tag-asa sila nagpuyo. Naa sila sa 113 ka patients no na admitted sa different hospitals of Turil District. Sa kuang Barangay Turil Proper natay 14 ka buok. Sa kuha lang yun no, and then sa Dalyao 24. So mao na ang pinakadaghan-daghan na naapektuhan. Usa ka 11 anyos nga batang lalaki sa Barangay Proper ang natalang namatay tungod sa diarrhea. Ana po tay nahatag no, ang mangani natay gipahigayon karon na meeting no with the different concerned agencies sa atong gobyerno together sa ato ang mga Turil street food vendors. So na may gi-create na command post ang ato ang health center atong
City Health Office, and then na come up sa maong meeting kanina na tabangan gitong mga napiktuhan na mga pasyente na maghatatag ayuda sila ha, and then tabangan nato sila sa pag hatag sa ayuda sa atong gobyerno like kanang sa hospital bill assistance nila. Naman tay lingap, naman tay DSWD, daghang tag mga ahensya nga pwede na ito maduulan nga matabangan sila sa when it comes sa ilang mga hospital bills. Nagpahigayon sab og parallel investigation ang mga personahe sa Davao City Health Office aron masuta gyud kung unsa ug asa gikan ang bakterya nga miresulta sa suka kalibang sa mga residente. Gawa sa tubig, apil sa ginasubay sa CHO ang mga pagkaon hilabi na gyud ang mga street food nga naasara sa street sa Turil. Pasado las 10 sa buntag kaganiha, gipulong sa Barangay Turil proper sa pagpanguna ni Kapitan Lilibeth Alag, kuyog ang mga personahe sa CHO, City TMO, City Economics ug PNP ang street food vendors sa Turil aron mapugngan ang posibleng pagkuyanap pa sa diarrhea. Temporaryong suspendido sugod karong adlaw ang operasyon sa mga street food vendors samtang padayon pa ang gihimong investigasyon sa City Health Office sa posibleng tinubdan sa diarrhea. Ang ato ang mga vendors ato silang gipanghiminawan pag-ayo, gitudluan unsa angay buhaton. Man gani karong Huwebes na atay ipahigayon na food proper handling seminar sa ilahatanan, and then magkuan po sila, mag-submit sa ilang stool para ma-check up ang ilang stool para matugkad gyud nato og asa gyud ang source sa problema kaning diarrhea. Ang ato ang mga street food vendors dili sila pwede magtinda karong adlaw hangtod sa naanay advice ang ato ang City Health Office na pwede na sila mobalik og paninda. Gisiguro karon sa mga barangay officials ug CHO nga istikto na gyud nga ipatuman sa mga street vendors ang proper food handling aron masigurong luwas ang mga mamalit ug makakaon sa ilang mga gipang baligya. Ana sa kapin usa ka gatos ka mga stall owners ug street vendors ang temporaryong paundangon sa ilang pagpaninda samtang ginatino pa ang tinubdan sa suka kalibang sa mga residente. Nagpasalig ang Barangay Turil proper pinaagi sa kooperasyon sa CSWDO nga mutunol og hinabang sa mga street food vendors nga maapektuhan sa temporaryong pagpaundang sa ilang operasyon. Kooperasyon sa katauhan ang panawagan karon sa mga concerned agencies hilabi na sa CHO, ingon man ang barangay aron dungan nga mapatukan ang diarrhea outbreak. 15 na ka mga barangay sa Turil ang gireport nga apektado sa suka kalibang kon diarrhea. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.